Anak ko siya. Anak lagi to. Anak lagi to. Ay, Oo, yun ay cellphone. Ata dire karon na. Ay, mga link. Kuno mi. Anak ko. Mau man eh. Oo. Nami dire. Ay, tanaw mo siya. Ano siya concert? Solo Ako concert. lang yung kuyugan. Nood man. So, karon guys. Ako istorya ni May. Atoy. Ay, sigatawa. Na ay estudyante ba? May extra juga. Natin estudyante bitaw. Sampan niya siyang papa. Gidokol siya. Kabuguan mo eh. Di ka pareha sa tong silingan nga si Butsulo da. Butsulo. Bright kayo. Solo ko dyan. Ano siya? Kikito bagyo pa grabe siya di mo makakumparar na ko pa eh. Ay siya kung kikumparar na itong Butsulo. May mo siya kay Bright, ito siya papa. Mati, joke. Sana mabugong papa. Doyas papa. Among papa. Oh, mau man eh. Oo. Law na lang papa. Ha? Law na lang siya. So itong lagi. Sana mapaunlod pa. Mau man eh. Oo. Oo. Bla bla bla. Vlog mo kuno. Lagi raman kuno. Mau man. Vlogger na may follower. Oo. Mau ni siya. Mau ni siya guys. Oo. Bunal tadi ya. Basta ano. Mahalo na ito cellphone din ang basa. Ang bridge. Ang bridge ko no. Oh, gago! Ato ta. Ato na lakawon yan. Mau man eh. So mo na to guys. Ha? Paliw lang yan tagpalo. Like, share. Bye. Bye. She's here.